presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hey, hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Cooking Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mahigala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Higalaan, ang atong magtatampo si Mia. Kini akong problema bahin ni sa akong panabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa kumbanang akong anak, pero naunsa pa nga murag na usab man ang hangin. Pero aro inyo gyud masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit sumisidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag salawom kagabion gibanwagan kita sa Misiya karnero sa sibsiba nan tanom sa kaumahan nunot ka mo ka na Nanay, ha ay nako paliga makakaon wapa! Ginoo ko abi na kung gipakaon kang tito nimo. Waman! Siya na may nakaon-kaon. Ginangani mga tag. Unsay ngan? Iyara kong gipalaway nanay. Waman siya mga tag na ako. Unsa gud? Oo. Nya, daw man na si Tito Tino. Sige lang nak. Dali, arata sa kusina. May kay misulti ka na ko ana. Dali, kaon sa kari dali. Oh, ay asa namang sudan diri? Wa na? Gurot na ni Tito Tino. Kiahak man ang tawana, uy. Ay, kuan na lang, nakanin na lang. Magpalita og lutong daan. Dali, ato tas tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaon dito, nak. Dali. Unsa bay inyo, Mia? Nang, tagay lang nagsudan si Che, nang. Papilian lang siya kung sa iya, ha. Nya, tagay lang sa ganon palihog. Ay, oo, day. Dali, oy, Chiche. Dali, pili nga rin. Unsay imong sudan. Animal gidin tawhana. Naniguro lang kaon og iya. Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, day. Alas 10 naman, oh. O, pa ni makapamahaw. Ay, unsaon nga, paraw manig utok stino nang. Kanang imong kapuyo. Oh, naniguro lang kaog iya. Unsa? Uy, nga nugod. Tagdugay man ko din sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko, nya mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na sila kaon, mo to ako siyang giingnan, nga dungani og kaon ang bata, sukari og apil, nya pakana. Ako, naginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Nahipuong na lang ko nga ni Duol naman akong anak, kaya nangayog kaon. Wapa di tingali kakaon. Ay, wag yun. Pero ang panuhak nga tino, naghiga-higa lang, nanutpik pa. Uy, kasalbahis gudayan ang tawana, day. Ay, bantay gid bitaw inig ulis amo ron oh. Baga kay gnaw, gihurot pa niyang sudan, wag gid magbilin para sa bata. Bahala untag maguna siya kaon basta mamili lang unta siya, pero gihurot gyud sa bagha, dako ra kay glamoy. Uy, maayo dayo eh. Di gyud nang, mo nang maghusay pa mi ani inig uli nang musbay ron. Nanay,
Magduwa lang kingari sa gawas na ya. Sige, nak. Pero ayaw pag-atos karsada, ha? Diha lagi tungod sa atua. O, nanay. Sige. Ay, karon ka tawhana ka. Ingon ini day ka, maniguro kag imo. Nalimot tingali nga, palamyunon na po di siya dinhi. Narang paraw ay, naghagok bisag bagong mata. Bagong man tagkaon. Pahayahay ragid ni pirmi ning panuhaka ni, bubangon lagkaon, mura rabag na igitunon ng kwarta. Stoy! Tino! Day. Bangon sa nago diha, magsulti tabi. Oo. Bangon sa diha, kay magsulti tan duha. Siya pa nagsultihan to, day. Mata na ka. Mata na. Bahin nimo ug sa akong anak. Okay, ano naman? Unsa man atong anak? Ikaw ba ay paghilas-hilas ha? Atong anak. Oo, bitaw to. Ako bitaw ng ina. Unsa giisip, bisa to, di na ako anak, no? Giisip taon ko ng anak ng bataa. Kon giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon. Unsa pasmuhon? Sos, ay nalanta nimo. Ayo ka la storya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak, labaw pang imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawan. Ha? Unya, wa ka maghuna-huna nga kanang imong gikaon amo na. Oy. Wa uroy ka matukis imong gikaon, no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon. May bidaon siya panulti mo. Tinuuro ako mga bukog sa humba, pero mura natukan ko. O nganong dili man, ha? Nagkaon-kaon man nagkag imo. Wa ka kapakaon sa bata, bisag duha lang unta kakutsara. Aday. Wa uroy ka matukis imong gikaon o mabukog baron. Humba gito, bidam humba, bukog giday tanan. May untag na bukog ka. Aday. Tingali kalimot ka tino, ha? Nga palamyuno na po ka dinhi. Unya, ikaw dili. Sa? Imo ba yan yung lamyon na kuha ka na gabi, ha? Nya, di gali ka kahurot? Iwag na isa gulang din mo pinahong. Sa mga kainit ba rin mo kuno? Ang wa ni mo pakan ang akong anak. Gilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiinan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba naingon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat, ikaw ray gakaon. Adyo ka kapakaon sa akong anak. Gihurot pa nimo ang gibilin akong upat kahiwa. Pagkadako nimo glamoy. Kasi abi mo na ako di sa mukaon. Hilam di ay mukaon. Sunod basta mapas mo ng akong anak. Di ta kapakanon ha. Layas din ni ha. Kay wa ko magkinahanglan og tao nga dili ka maong mubati sa akong anak. Layas din ni Tino. Day Mia. Ganong ka na masang tawhan ang imong gipunit. Wa makadali pagbati sa bata. Kaluoy ko di ay sa akong apo. Amot na tawhan na tayo Sa bag ko kami, pinangga man ka na ninyang bata. Karoon naman na nag-ingon anak. Og maumaganay na mo magpirmi milala. Mapasmugot ang akong apo miya. Ay, amot unsahon ko ng tawhan na tayo Ngano maproblema man ka nga di man kasado mo anang tawhana. Pangitaglain. Anak, ginapaingon tay. Kanusaman. Kanusan mo na buhata. Unya na mapas mo ng akong apo. Palayasan ang tawhana diha sa inyo ya. Ako pa nimo, mangita kag Amerikano. Amerikano tay? Repa. Pare. Yaya ni mo kaimtang dire, no? Dito kigag pagkabutang dire, pre. Asawa, nakasawa ka gwapa. Nya, kutahan pag yun. May trabaho. Pre, uslikik, no? Uslikik, no? Punsi may pido, diba? Pre, dili yun no na nako asawa, pre. Wapam taon may makasal. Pero, nagplano namin nga mapakasal, pre. Sultiga mong kakimura ko kag senyorito rin senyorito. Ano, yun ang kinabuhis tao. Swerte. Ba, imo matilya dia? Pwede gas rip? Kaniniga. Ito tatong rip. Ha? Rip atong ng sudi. Pwede gas to dito. Ngigan mo, pre. Sagup lang ako nimo, pre. Ha? Sagup. Kadako ni mo tao, kadako ni mo glamoy, no? Ikaw pala ka, pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko.
tagsa na magabadihado kung kanon. Ang ako asawa mo ilamyo ni mo, dili magkaon. Wala tayo problema. Basta walay sudan. Bungon si Toy. Uy, kustaping oh. Kustaping. Bida, no? Nihunong yung sikinan. Kisa mo sikinan, pre. Hunong sa inyo dapit, no? Wala. Pre, kisa na. Ha? Di ka na mo masuko, pre. Ginong ruda. Imo na asawa? Bida, ikaw bala kayo. Ako may hari din eh! Sawa nga. Ano bra? Ngingiga, gino, pre. Isog-isog, ha? Sas, bida. Maoday nga dili ka kasugati, no? Nagla na sa dekan ha. Day. Uy. Ako pare si Priuslik. Sum inom. Maingad lang, ma'am. Tino, mag-istorya taron ha. Che, dali na. Sorry, che, pre. Inyong iro. Mili, che nga na itong mga anak. Che, akong. Murag isapot man, pre. Isapot mo sawa, pre. Nabida. Nagpapansin na sa nanak ko. Inom ka inom! Imrom! Unsay problema ni mo day? Mungutay na kag-unsa? Suma. Unsa man suma? Hilom na tino. Nagkadugay no. Nagkawadyo kay ayo. Mao, ngano lagi. Unsay problema ni mo ha? Wa biyak mo lakaw, narokos bay. Oo, bitaw. Diri ra kasbay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. Unsay gibuhat nimo? Nang hinanaw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon nimo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kung nagbitbit. Wa gyud ka mo tabang. Ay sus, para ka na ran unsam pasting. Moingon ka lang gid ana. Pag sure diha ay. Sa man senyorito ka din he. Kaya paragod. Miya, pero miyo mo lang ko nimong biklo niya. Wa ka bikla. Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsable na ka. Irresponsible? Irresponsible! Maglaro kay tabi. Laro na to, ha? Sa magigamit ko nimo? Para doon na kay kapuyan? Para doon na kay kapahungawan? O unsa pa diha? Usa? Uy, Tino, kung wala kay kugman ako, o kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag. Nyawans! Gihagit ko nimo? Wa ti kahagita. Hangyoon lang ta ka nga unta kung mahimo, magbuwag na lang ka hata. Miha? Ha, magbuwag na lang ta, uy. Pida kay gano man, ha? Doon na kay gisaligda day o doon na kay laing laking imo ipulin ako? Hoy, ayaw ko pasangin ni anang butang nga wala ko buhata, ha? O niya, ano gusto mo ka magigbulag na ko? Tungod kay wala kay ayo. Unsa? Tanaw na ko nimo Tino, no? Murag wa na jud ko'y nakitang kaayuhan diha nimo. Ang imo nang gihuna-huna, murag ang imo nang yung kaugalingon. Yan mo kasulti mo ka na. Tungod kay mo ako nakita. Di mi importante alang nimo. Ang mahinungdanon na gid nimo, naa kay bahin ka paulian, naa kay bahin ka kanan. Wa ko'y nakita nga naningkamot ka para sa atong pamilya. O nakita nako nga wa gyud kay paningkamot. Ako na lang tanan. Sa taong kakrasihas pagkabana, oy. Aw hinuon, di pa mo sa takabana, kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot kinahitabo sa atong pamilya, magbuwag na lang ta, kay wa kay ayong kakabana. Ano? What? Tungod sa kong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa kong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na kong buhian siya. Unya. Demiya. Istorya ro gud tadi. Kumanatag istorya, di ba? Di ba gusto kong magklaruhay ta ba? Ano? Di pa to klaro para nimo? Sa man nabungol ka ato? Unsa mo yun? Gusto gyud kang magbuwag ta? Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsa Tino. Mao ba? Wa ka kay bawa na. Be ko no be. Asa man ka dapitan ay ayo nga mawili ko nimo. Baby, sige. Sultihi ko asa ka dapitan ay ayo. Tungod kay gwapo ko. Kasi ingon. Ari sugas kong baba be. Ari. Luod mo Bida sa nimo. Sultihan ni ka daghang mababay nagukod ako nigukod nimo kada ningils utang. Dili. Sure? Daghang mababay nagagusto nako. Pero silang tanan, wa na ko pat sina. Ikaw may akong plabi. Nya, saan na nako? Bida sa daan. Uy, Tino. Uy. Wa taong kunigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo. Words bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman namin. Panamin sa panagsaw kadako anang samin diha. Bida, gusto gyud ka pagbuwag ta?
Hangutan na pa ka? Nara mga sinina ni mo ay. Ako na nagipanuod sa bag. Layas karon dayon dinitino. Kay wa na may magkinahanglan ni mo. Pauli og diin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha ni mo. Dayon na! Ano? Mao ni ang akong problema. Kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wa gyud ni biyas bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba. Unya may buhaton siya nga dili maayo nga rinamo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayaswen. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Oh, good morning, Dialo Tupan. Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa mga pangalan po. Oh, good morning. Ate Jen, good morning, Lord. Yes, good morning. Mapalit ang atuang Don Pepe Tablia. Ana sa mga grocery store, sa mga sari-sari store. Palit na mo para taas ang energy. Happy, happy, pirmi ang inyong mga anak. Unya, palit sad mo para sa mga dagko ang Don Pepe Tablia Dark Chocolate. Kuan sa Diamond Yema, OBM Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Paulitos Macaroni Crunch. Asa naman imong... kalimut ko. Okay, kalimut. Ate Pres. Okay, ang sender dato karong adlaw Si Inday Mia, Ate Pres. Mia. Ang iyang problema, Ate Pres, parte ani nga puyo ba nga murag ambot. Kana, sakto na imo day, playason kay limba ka, Ate Pres. Mukaon siya rekon kaon. Unya, ang bata taon nga wa tayo kaon kay wa gyud kaon, diwa niya ang ita, siya tugtog lang. Unya, ang problema, Ate Pres, kay way trabaho, sige lang kinom-inom, sige kuhan. Nagsalig siyang Mia. Niya, pag uli nga kuhan, pampalayason lang Mia, di mo layas. Kay din ang kagwantas Mia, gagisaligan ko nun niya ang iyang kagwapo. Dugwa ko taos Mia taon, luoy kayo. Mao ni akong problema, bisag yun sa ako palayas sa kanan, wag yun bubias pa eh. Sa mo layas? Wa gyud nito. Bagagnaw, no? So, Pagkakagnaw. Mao ni ayang ikuyawan Ate Pres. Kay basin bag nagdumot niya ba, unya, unsa niya buhaton dito nila taon. Mao. Ay, sulti lang nas police demi ha. Kanang, pagkatubang lang yun mas palangay. Niya pa, pirmahay mo, pirmahan na siya, o unsa, kay para, likay sa disgrasya, or unsa may tabuon niyo, siya mo'y blimon sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha. O, ano na ito, pagpagi, Ate Pres, di ba? Mao na. Ilisod man, ibam? Unsa unon, babe? Kung nari ka din sa panultihon, 6 verse 6, taong tapulangan, kinahanglan nga makakaton ka o pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Kaya ang buto sa bot, ang kaning mga hulmigas, magsige ng hakot o pagkaon, kaya nikatinguan, di naman naliig kita. Muna nga giingon nga, mas may pang mga hulmigas kay mga kugihan kuno kaayo. Kinira ba sa mga hulmigas, kana mga soom, kana sila, manggita huron sa nagaayo gulyak. Bitaw. Kita nga magsugad na sila nga mukis, Jod. Musta? Lips to lips ka na. Magtsula yun sa labam. Lips to lips sa mayo. Lips to lips. Diyan sila kita mo ng kabangga. Kita mo ng makabangga. Sakto de. O sa mga sulti pa din mo, ito may kasulti. Ako magong naabda ng umigas na mangod na. Kini para da istorya duha kang bugiro ba? Sige, Bats. Ko nakita ang to umigas duha ka kilometro gikan sa tong gibarugan nagakita ka ningon po to sa kabunggiro wala pero nakadungog ko stonob. Murag dol-dol po sa kagulyat ba nga mag lips to lips kuno mga umigas. Grabe po to kagulyat. Mga bungi sa umigas ana. Di ba ka? Mas grabe itong iya. Bats kay wa siya kakuan pero kadungog siya stonob. Grabe. Kita mo kadungog siya stonob. Kita mo kadungog stonob. Tidoon gid Bats. Unya usa pa yato ikasulti. Bats tabangi may ani Bats. Ang iyang bana Bats. Tapulan kayo. Huwag yung lahimo, kadabang isalig kay gwapo, iyahang anak, tagsarak, di gali kapakaon siyang anak. Pero si Mia taon mo, naninguha tanan. Nagkabayayat na yung taon. Nagkabayayat. Ni sumpay lang ko ni kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na si Bambina na may pari karon nga ako matud pa si Thessalonians 3 versikulo 10 ang dili mo trabaho dili pa kanon. Nanas mo na mando ni San Pablo nito higayuna nga namoy uban magsirag ampo nya di na trabaho. Mo na nga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho
Kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpletong kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man mobuhat og balay. Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materyales. Para Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay, aw katong kahoy mo to imong himuon. Pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa ginas bokabularyo sa Ginoo. Mo na nga dihang bahina, mo nang agbanta gyud ta mas ginhawa. Mao na diha. Sumpay ta na padre karong mga reading karong adlaw padre no kay murag hapon. Asa mo kaganahan mo kagbang? Murag as 4 pa manggod. Karong masama na padre no kay kanon na liging mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot pa nga sagrado ni tugas ta lagi dito. Tugas? Oh, Kahoy? pero mingi ko nga. Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sa manang tugas or sidar. Kana magong sidar or bisan to butang ta. Oh, butang ta. Tugas. Matang gyapos kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni. Nagpasabot man nagkalig-on og kusog kay kanang tugas lig-on ba yana bahi ba yana. Oh, ingon na unta sa pud baruganan sa tao. Pero kato mga tapulan mo toy lisod kay nagyon maguna Ginoo nga dapat toy kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magyud tinuod nga adlaw ipapahulay padre. Ningo nga og sa mga Muslim Biyernes. Og sa ato maigso mga Sabadista Sabado. Sa mga Katoliko Domingo. Pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay. Sakto kayo. Gulyat, unsa tiging mo nimo ang imo kanang nakikita unsa to imo ato sa Lumigas ba? Naglips-lips. Oray ba nga padre, ang usa ko no, wa kag kita pero kadungog sa tunog. Nakoy May nang bahala abtan tag simana tarungon na tong tatambag kay basi mahuman na ni bulan na wa. Tarungon na kita nagtambag kay bitaw sa ato mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho baliko nako gasa ni gihatas Ginoo nato kay aron kato yang plano sa creation pagpamuhat maka kaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Mo na kining tawo gitawag og homo faber. Man is a working being. Mabutan do natay kamot do natay kusog kay aron kadtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo. Pinagi sa tong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan. Mo nang in town katong bana nga tapulan nga gasaliglas kagwapo dili man na makaon ng kagwapo. Importante ato sa apilan og paningkamot og trabaho. So karong mga tapulan nga naminaw, oy mga tapulan paminaw ha. Nas Biblia na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, ang dili mo trabaho, dili pa kanon. Salamat. Nakibalikan padre sa kon. Pader, i-greet today kay anniversary ro pa dyan ko sa iyong kamatayon. Oh, ay kalinaw nga o pahulay dayon ni hatag ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao mamatay diha sa lawas kay ang kamatayon magod mao lamang atong paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan no. Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa ang kamatayon dili mo'y katapusan, kung dili mo'y paghunong pagundang sa atong kinabuhi dinis kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nagkinabuhi sa kinabuhing dayon. Tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo, kinsa way sinugdan og way katapusan. Mo nang pahulay nga dayon itiban kay imo ang imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod sa hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa amo na pod sunod pohon in God's time. Thank you. Salamat kay Patch. Pawanal padre Wally. Wala limbaut balhibo na ko ato imong pulong rong ipagawa sa parting Pinari na gito kay Pinari. Kato nga tambag pinari na gito kay basig malupigan niya akong bambina. Salamat. Salamat kay Padre nya pohon-pohon makabalik ka dire. Kamot ko September 13 anniversary. Okay kayo murag ikay mo tabang og Celebrate ko. sige, thank you kayo. Sige, Salamat kayo. Sige, bye. Salamat, bye-bye Mader. Balik ta kayo. Gulyat. So katong ingon lagi ni padre nga kinahanglan mo trabaho gyud. Trabaho gyud. Usa imong sulti Gulyat ang Lumigas sa to. Maglips-lips lagi. Oh, pero ka Ganda, padre. sige, Pero ka sige, padre balik. ingon ko nga, uy kita ka na Lumigas sa salayo. Kita lagi ko ingon usa nga, wa ko kita pero kadungog ko stonob. Na ko isumbay to Gulyat. Usaban. Ningon nga, human na? Ingon, umli ko kita ni agi. Salamat ka na nga ng tuluman, no? Kunagong pasultihon.